Usahay malipayon, usahay masulobon. Magnusnos sa salog. Kay kinabulingitan kay salog. Wala po nagagas ang tubig. Magnusnos sa salog. Kini siya kamuti ni siya kay maghimo kog kamuti cheese roll. Ako ni siya gipalit na po ka kilo. Para sa kamuti cheese roll nako. Alangan dili magpita ang salog. Gikan sa gawas, isaka ang tsinelas, unya nagulan. O magpikit-pikit jud ang pita. Maunang pita jud ang salog. Grabe, gipaningot ko ay mura pog exercise. Nang nus-nus ko niya, nagdagom na pod. Mag-uwan na pod ni karon. O nalimpyo na. Wala pita-pita. Nagdagom man. Dili sa ni nako lang pasuhan. Kay basin mag-ulan na pod. Nya magwasak-wasak na pod ni Dani. Kay kagahapon arang kusuga sa ulan. Grabe. Nya basa-basa kay ni Dani kagahapon. Grabe ang basa kagahapon. Maunang dili sa nako ni siya lampasuhan. Igora nakuha ang mga pita-pita kay lain tan-aw nagpita-pita ang salog. Karon taod-taod magpa-signal ko. Kay na ako i-upload na video. Pait yung signal. Uy, may raman ang tatog na adiri sa balay kay mintras nag-upload ko, nakoy mabuhat-buhat ug unsay buhaton. Nakailis na ko. Adto na ko sa pasignalan. Dira ako mag-agi sa likod sa mong balay. Tao, banta ta? Di na ka mulakaw. Adto ko, pasignal. Dira ako mag-agi. Ayoy. Pita. Pita. Dili ako mag-agi kay nay mga toxic around the world. Painit-init na pod ko. Dala ko sa payong. Payong is my life. We're here. Diri ang akong agianan. Dapit ni sa simbahan. Kilid sa simbahan. Nag-uban na po si Buday. Kanunay ni siya mag-uban. Yang tukoy-tukoy namo kagabi nagsuka. Nagsuka siya. Nabilar po taon ko kay magsibangag man na siya dayon. Kung kagusto mo gawas, nakay sige siyag suka.
Kapila to siya nagsuka kagabi eh. Diri ako nag-agi. Sa likod sa among balay niya. Kilid ni siya sa simbahan. Akong maagian. Nag-shortcut. See? Simbahan. Anad naman kong sugok-sugok. Here na ko. Muna mong simbahan. Simbahan sa Mapua. Wala pa mahuman. Then ang paglusot, kalsada na dayon. Dool ra. Nya mo na mong ispilahan kanang na gates. Here. Oh, di ba shortcut? Ay! Oh, muna siya. Nya dito na po dayon. Init. Kana siya paingon sa Purok City. Nya kana manay puntod. Init kayo. Hay! Arang inita. Kinanglan mo adto ko sa pasignalan kay na ako i-upload. Init unya kawanon. Grabe. Naglukdong na pud. Naglukdong na pud. Nanapoy magsuri og tamban. Libre lingi, libre bukiki. Mga char-char. Libre pili. Aw dili di ay. Libre pili, libre bukiki di ay. Unsa ba tong ako nasayop man? Ay, Diyos ko. Igno na po ko dani sa taga-amo nga nabuang. Sige, istorya sa cellphone nga nagatubang. Bahala sila. Shortcut na po. Nay nilabay akong sakyanan. Putak-putak ang manok ko. Putak-putak ang manok. Abi siguro sa manok ko. Dakpon ako. Ay! Nabili na akong tsinelas. Ang buhay ko sa bukid, usahay malipayon, usahay masulobon. Ang buhay ko sa bukid, bukid, pasignal na pod. Ang aking buhay dito sa bukid, walay signal sa among balay. Mao nang diri ko kanunay magpasignal, arang layo. Diyos ko, ipaningot na pud ko. Laban bayats. Laban lang ses. Laban lang ses. Kakayanin to ses. Kakayanin kong mga pagsubok sa aking buhay. Ay, kakapoy ra na bayot. Gipaningot ko oy. Agoy, may pasibuday kay. Diyos ko day. Ay, here na ako sa pasignalan. Paningot sa bayot. Muna giingon nga, laban lang, bayot. Kaya mo to. Kaya mo to. Huwag
kang mag-surrender sa mga pagsubok, bayot. Kaya mo yan! Kaya mo yan! Hindi ako hinatid ng boyfriend ko. Ang nanggigigil talaga. Kipaningot ko taman. Hala, nakadala baka kong panyo. Paita po ni signal diri sa Mapua. Uy, ang akong hapin na pod. Ang akong hapin. Ihapin. Taon sa akong hapin. Dere akong hapin. Kaya nga no, kani akong hapin. Ug magduka ko diri kay aghigda din ko dani. Ay na usay ngagduka jud ko. Mo nang aghigda ra din ko dani. Kikapoy ko Nakadala baka ko panyo. Pahuway sa ko, kajud sa ko magkalkal sa cellphone kay gikapoy ko may gani kay nakadala ko panyo. My God! Kipaningot jud kog taman. Init naman pod ganina naglukdong. Nya karon nag-init na pod. May gani kay nakoy panyo. Ginoo ko bayot. Always prepare jud bayot kay magunsa na lang bayot. Mao nang always prepare. Na. Ugaw na pud ni kay gipanarapo na pud sa singot. Hay, Diyos ko! Usahay bitaw no, makatawa ko sa akong kahintang diri sa amo. Kay galibog ko usahay. Galibog ko sa akong kahintang. Mautong nagtarong jud ko sa akong trabaho. Kay kahibalo ko nga ang kahintang diri sa bukid, maglisod jud kog adjust. 14 years baya jud ko sa kumpanya nga akong gitrabahuan. Nya, walay swerte kay ang manager ug supervisor lopig pa may tag-iya. Grabe ang ilang gibuhat sa ako Maong wala na nako nakaya. Uli na lang ko nganong ipamugos pa man akong kaugalingon nga di naman sila ganahan sa ko O di ba? Mao nang giampo na pud nako sa Ginoo nga pag-abot na ako diri sa bukid makaya na ko tanan mga pagsuway sa akong kinabuhi. Mga pagsuway sa akong kahimtang. Mao ni ron. Pero pasalamat na pud ko sa Ginoo kay baskog ko, guwafa, healthy. Unya naay kinuko akong bana lagi dili supportive. Dili siya supportive. Nya mao na nga okay ra. Maumay iyaha. Bahala na lang. No? Ay, Ginoo ko, kinabuhing babae. Kinabuhing babaeng babae. Nganong nababae pa masad ko Diyos ko, Lord, patawarin mo ako. Ayan. Thank you so much. Gigutom ko. Nag-uwan.
Nasapon ka sa ulan. Muuli na ko karon taod-taod pag magtuhak ang ulan. Nagtulo. Ay, so. Basa. Nag-apas-apas siya. Nabasa. Nabasa na noon. Giubog, gihilot na ba ni siya ganiha? Bantay kagid. Na, lagi. Dabon ka ganyan sa wala pa nag-uwan, nag-anhaon ta ka din eh. Karon, kung saon lang nabasa na ka. Gihilot na ba ni siya? Kunya, nabasa. Lah. Tagam ka jud. Gihilot siya, unya nabasa sa uwan. Kung saon na lang ni. Unya na ta mag-uli og wa nay uwan. Ta, nabasa na ra ba ka? Nalagi. Nanggigil ako. Paingon na may mag-uli. Kay basig magsuga na po niya. Nagtuhak-tuhak naman ang uwan. Ara, nagbasa-basa. Gyud, ginuo ko. Gihilot ra ba na siya ganiha. Dato ra ko puntod undahan. Dato ra ko unahan sakay. Lakaw na. Danlog ng agianan. Oh. Ginuo ko, makauntod ta ani. Diyos ko ba, yetch! Nagbaha dyan siya gamay. Nagbaha siya gamay. Dara. Hay, nag-ulan. Mabasa na po niya akong lubot karon sa kuan, lingkuranan. Okay, nag-ulan. Mabasa ang cellphone. Patya bayich. Halag, hilot na siya ganiha. My God. Saan na lang niya. Badlungon lagi ni siya ba? Kaya ba nga nag-uwan niya. Nag-apas-apas pa jud. Diyos ko bayich. Buhay bukid. Ang buhay ko sa bukid. Diyan namin sa balay. Agoy ang akong nilimpyuhan. Nga sa loob, nabasa na sad. Ay, itong akong nga